Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, kag iban pa. Nice Yaga Channel. Like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Nice Yaga Joke Time. Nice Yaga Joke Time na. Ay, kanami lang abaw. Ay, ano naman? Uy, hala, ang messenger ko, may nagatawag. Ay, ano man yung tunog sa messenger ko man? Daw kuto-kuto? Daw may aswang lang eh. Ay, nako. Ay, ano man yung messenger ko man? Dogadali? Ay, si Parimiloy galing nagatawag. I-accept kong call ya. Hello, Parimiloy. Uy, hello, Parimiloy, ikaw ne? Ako di. Alagan picture. Parimiloy, kamusta ka na? Okay lang ako Eh, doon ka dugay. Ano? Pero ako busy sa tupad ni Basyang. Ay, abaw Amo na ganing nanamian ko. Kaya grabe ginang pagpalangga mo kay Basyang. Oo, palangga ko na si Basyang. Sus, wala na siya sa hanapin ba? Abaw. Kaya pilang masarangan mo? Masarangan ko? Oo, masarangan mo lang pagkaon, no? Pila ka pinggan. Pila ka pinggan. Nagakipaw-kipaw ko sa kay balan mo. Medyo kapoy ako kadagabi, kadadlaw. Ate, oo, bra sa adlaw, trabaho pagkagabi. Oo, kadagadilain. Oo. Yaman? Ikaw yung kabusta ka na mo ni Katrina. Ate, si Katrina, istorya ko siyang nagligad ng adlaw. Ay, abaw. Nanamian ko, kaya daw may luyag man siya sa akon. Kaya pamatuod pag naluyag sa imo. Kaya pahuloy-huloy siya sang iya mata, singtang nagatulog sa akon, Parmiloy. Basi kulang sudyong. Nagapakyot-kyot pa siya sa akon. Kaya nubod sila yun sina. Siguro. Pananawan niya siguro si Steven Seagal. Ay nga, aman ha. Daw artistahon ng itsura ko. Ay sus, kung ka lang makabunggo sa balay ng Busaguna, pagpanilag mo sa Bonifacio, gwapo ka tani. Oo, kadako gani siyang black eye ko para miloy ho. Dumatsyagan ko daw sungay nga nagtubo. Di ka magkaplaka, kaya mapupos na kung magkadulta sa tublagin kasla ng Bonifacio. Dito, sa may kawayan? Oo, sa kawayan. Malagaw, tato Oo, sa ilan ni Toto Ryan Quezon? Malagaw, tato Oo, nami to kay kabugnaw. Nagkatawhay siyang lugar. Oo, tawagan tadanay si Sweet. Oo, si Sweet. Pero nabatian ko siyang nagligad, si Paripuloy. Doon mo mabalik na di ko nun sa aton barangay. Din siya halinaw, nagpahuhiway siya. Ay, kabalo ka naman niya kay Paripuloy nga kadamo man na siyang obligasyon niya kuno hambal ya. Basi kung matukri-tukri naman siya kay Basya. Grabe yung termino mo, tukri-tukri gina. Oo. Kabalo ka naman niya kay Paripuloy nga bisan ano kunong matabo. Planggay kuno si Basyang. Sige lang, kaya hindi ba na mabusog si Basyang sa 50 nga log? Sabagay, sa edad ni Basyang, labo naman siya magbusog Oo, sabagay. Kalay kay labo, kalay magbusog. Payan ko lang siya. Hindi pwede mga pala ka porsyento ang pagpalangga mo kay Basyang Parmiloyaw. Kung ano porsyento sa pagpalangga di Puloy, lapaw pa na ako. Kilala mo si Pariberto? Si Berto? Oo. Nga ba na naman ko naman? Yung tagasagay lang kumpare, tanga di rin man sa barangay, ito siyang una nga, upod naman inong tuba. Atong manager sa estasyon ko na? Dito sa may ESFM bla sa Sagay, subong. Dito sa subong ubra. Ano ka doon, hambal ni Berto? Hambal ako no sa akon. Hindi ko na lang gali pag-isugid si mo, Premiloy, kaya basi kon
Nung himuon mo bala sa Di iya. ka pagkabalaka. Libriwan ka na karoon sa Jollibee. Ate, ang ginambal sa akon. Grabe ka kuno. Amakon mo na. Agawon. Tani iya pala kuno si Basyang. Ay, iya na ko na siya. Iya tani. Kung ay ka naguna-una kuno. Ay, sinong una sa mo daw? Siya ko na ko. Ikaw. Muna ka na. Ano magali nga siyang inom-inom ka tutuba sa nagligan. Di ba? Grabe man tong istorya ta. Pinubo og lang to yan, Berto yan. Grabe banat mo kay Roberto. Oo, pinubo gato. Sige lang kay bakadol ako na sa estasyon. Sila kay dalaan ko sila sa pabahaw dito. Ati, upod ta. Eh, makaon mo ko sa pamahaw nga dalon mo. Mas bayo ayo pa na yan is Berto sa kay Puloy. Din gwapo ni Puloy kay ni Roberto. Gwapos Miloy. Uy, hala! Robotino, nga daw kagwapo subong sa imo, haw? Mas ko, Bado, may nakita ako nga babae. Sino nga babae? Kaya kadamo man disang naglabay nga dalaga? Ato bala ang nakapula, kagwapa sa iya. Uy, si Inday Catherine man ha? Si Catherine, Oo, si Kat. kanami sa iya. Kay daw kabuot kag kaseksi. Ay, galing kayo daw may nubyo na nabla mo? Wala man na problema. Agaw gani sa simbahan, nobyo pa, Oh. Ay, nano ka man imo Robotino man? Pangita da bala sang babae nga wala nobyo, hindi kay... Naghambal ang wala nagalagas-lagas sa may nobyo. Break naman sila. Oh. Basta ako ya, pangaluyagan ko gid na siya. Oy, disidido ka gid ha? Oo, bahala na. Ate, depende sa imo na. Kay naagyan ko na sang una. Gintabog ko sang babae. Tungod may nobyo na siya. Kag ang hambal niya sa akon. Hindi gid siya kuno sa akon. Te, subong kay break na sila. Ate, ari naman ko eh. Padayon nga nagahigugma sa iya. Amo man ko sina. Oh. Hay, gugma. Hello. Oh, hala. Sinuna. Ako gali si DJ Tonton. Ikaw. Sino ka? Ako gali si Robotino. Taga din ka? Ako taga diriman sa barangay. O hindi. Ang mga kakaibang nilalang, ari sa akon atubang. Ay, kanami lang sang aga ko Ay, do kalain sang baho haw? Ay hala, kalain gid sang baho. Uy, hindi. Ang akon ido gali ari sa dalom sang akon pulungkuan. Gwa. Ay abaw, hindi ka magwa ha. Ari mo ay kay bakulyon taka. Ano man ang ido ko yaman? Do may tono ang huni niya. Ari mo ay... Daw budots eh. Ay ala, Lolo Doroy, naano ka nga ginahanot mong ido tao? Ano abi kay kasalawayon? Uy, nga ano yung salesi mo nga? Kabaho sa iya. Pareho man lang ka mo.
Ay, Rose, apo, mas baho gid siya kaway na siya gapaligo. Ikaya luaw? Permi ko yung gapaligo. Kada Bernis Santo. Ay. Te? Joke lang na, apo, Ay, nga daw permi ka lang diya sa balay, haw? Sa una daw galagaw ka man, subong. Wala na abi ako sang gana, Lolo Duroy. Gusto ko magpabukot na lang diri sa balay. Kag wala ka naman nag-istorya sa mga abiyan mo. Hindi, mas gusto ko nga mag-isa nun. Ay, hindi ka mag-amo si Naros. Ngaw. Kay basi magbuang ka. Ay, kabalo ka po. Kalain naging subong sang tsimpo. Damo na subong sang nagalain ng ulo. Ay, Lolo Duroy, ikaw gani, bro. Buang ka man. Ano? Ano nga buang? Buang het, buang sod. Hala. Hello, Paripuloy, ikaw ne? Ay, hello, Pre Leong. Kumusta ka na? Okay lang. Budo na hidlaw man ko siyang tingog mo ba? No, bago lang ko nakabati. Padala ko na sa imo. Ang diin man? Ang isa ka box nga kape, bla? Ay, oo. Nabaton ko to. Naubos ko na ganiinom. Amo na nga nalipat ko. Sige lang, Pre Leong, kay may padulong nga kape liwat sa imo kag may paman nga ngapan. Abaw ka nami ba? Do piambre ni galingwasin. Hindi man. Pero may lihog kung si mo Pre Leong, ha? Ano na, Paripuloy? Sa tinapay tubla, may naka-ipito nga sulat. Malihog lang kung hatag ba siya. Kurti ko man kasupog sa tinapay mo gijagin ipit ang sulat? Hindi nagitapik lang sa gwa mo ito ipit sa sloda. Kurti, uy, ano to nakasulat to para gito sa iya? Kaya ba siyang to, dito para sa imo. Nado bago ka lang gid nakabutwa, Paripuloy ha, na no. Ginpandaman ka kuno ni Parmiloy, hindi ka na diyan pakita-kita sa barangay tuod na. Hamba na sa sakon nga hindi ako manggamo sa ilang relasyon ni Basyang. Oho. Pero ang sa matuod siya Pre Leong, nagpula ako sa makadali ng tinion. Mula ba silang dali pero 2 ka tuig. Tungod mo din papanilagan ko ang tinutuyo ni Parmiloy kay Basyang. Uy, hala. Do, may revelasyon ka nga ipagwaaw. Anong tinutuyo ganyan ni Parmiloy kay Basyang ha? Actually, pa na sa unang gibinas ko na pa sa iyo ang inisyon ni Basyang. Hindi mo alang-alang galing siya. Basyang kung mag-amo sinite. Kasado na sila ni Miloy. Do ay ka na sinipag-asa na, no? Pag-asa nga na sa Bagyo. Oo, no? Pero tuod na, daw may ginapro pangaluyagan ka kung nga babae ito nga sinuot. Si Abadien? Si Abadien. Ang siyang ako. Ang Miloy. Ano to? Secret detective. Secret detective mo si Abadien?